sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanino. Gisaulog sa atong simbahan karon ang pista ni San Josafat, obispo ug martir. Natao ni siya dito sa Ukraine. Niya nahimo siyang Katoliko na membro sa Basilian Monk. Niya nahimong obispo o na martir. Natao siya 1580, na martir siya 1623. So mga 43 years old lang ni siya, pero dako kay siya nahatag na pagtulunan sa paghiusa sa simbahan o saksi sa atong pagtuo nga gisaksihan niya sa pag-ula sa iyang dugo. Atong iyampo nga ang atong mga leaders sa kalibutan, labi na dinis atong nasod, andam untang muantos o magpakamatay para sa kaayuhan o kahiusahan sa katawhan, dili lang sa ilang kaugalingon. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagi aning pagpamalit og slots aron matuman ang ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang kalig-on sa pagtuo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, ibubo dinhi sa simbahan ang espiritu nga maoy nagdasig kang San Josafat sa paghatag sa iyang kinabuhi alang sa mga kalag na iyang gibantayan aron tungod sa iyang pangama, kami usab nga gilig-on sa maong espiritu, dili maulaw sa paghalad sa among kinabuhi alang sa among mga igsuon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Busa kamong mga hari, kamong nagmando sa tibuok kalibutan, patalinghugi ang akong isulti, ug pagtuon gikan niini. Nagdumala kamo sa daghang mga yuta, ug mapagarbuhon nga daghan ang mga tawo, nga ubos sa inyong pagmando. Apan kining awtoridad, gihatag kaninyo sa Ginoo nga labing halangdon. Usisahon niya unsa ang inyong nabuhat, ug unsa ang inyong gilaraw nga buhaton. Nagmando kamo sa ngalan sa Dios, ug sa iyang gingharian, ug kundili kamong magmando sa minatarong, kundili ninyo tumanon ang balaod, kundili kamo magkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios,
Mahig-agong kamo sa kalit ug makalilisang nga silot. Ang hukom mahigpit, ilabi na alang kanila nga anaa sa gahom. Ang ordinaryo nga tao, mahimo nga pasayloon sa ilang kasaypanan tungod sa kaluoy, apan sila nga anaa sa gahom, moatubang sa usa ka mahigpit nga hukom. Ang Ginoo sa tanan, dili mahadlok kang bisan kinsa, bisan unsa pa siya kagamhanan. Siya mismo maoy nagbuhat sa tanan, gamhanan siya o ordinaryo, ug giangay niya pagsangkap ang tanan, apan iyang hukman ang binuhatan sa mga nagamando sa dugang nga kahigpit. Alang kaninyo, gamhanang mga hari, gisulat ko kining mga pulunga, aron mahibalo kamo unsaon pagbuhat nga maalamon ug paglikay sa mga sayo. Kining mga balaang butang, ug kun inyo kining atimanon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kung makakaton kamo niining pagtulon-ana, makahimo kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Busa, himua ang akong pagtulun-an nga inyong bahandi ug kalipay, ug matudluan kamo pag-ayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tindog o Diyos, ug hukmi ang kalibutan. Tindog o Diyos, ug hukmi ang kalibutan. Labani ang ubos, ug ang walay amahan. Hukmi sa matarong ang naguol, ug ang hangol. Luwas ang ubos, ug ang kabus. Gikan sa kamot sa dawtan, palingkawasa sila. Hindog o Diyos, ug hukmi ang kalibutan. Miingon ako, kamo mga Diyos, kamong tanan nga anak sa labing halangdon. Apan ingong mga tawo, mamatay kamo, ug mapukan sama sa bisan kinsang prinsipe. Tindog o Diyos, ug hukmi ang kalibutan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo kasanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, "Jesus, magtutudlo, kaluy-i in taon kami." Nakakita kanila si Jesus og miingon, "Lakaw og pahiling kamo sa mga pari." Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik og nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus og nagpasalamat kaniya. Ang maong tao sa Marianhon. Unya miingon si Jesus, "Dili ba napulo man katao ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Ngano man nga kining dumuduong maura may mibalik aron pagpasalamat." Og miingon kaniya si Jesus, "Tindog og lakaw ang imong pagtuo, mao'y nakaayo kanimo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, ang atong unang pagbasa nag-warning sa mga tao nga gitagaan o gahom sa Ginoo aron magmando, mga leaders. Matud pa niya, kung ordinaryo ramong mga tao, niya makasaa mo, pwede ra mo pasayloon, pero leader gani mo, higpit kayo ang Ginoo nga maningil sa inyong mga binuhatan o mga plano. Niya, unsao man pagpaningil sa Ginoo, iyang ibase sa atong gibuhat ngadtos katilingban. Ug unsaon man pagsukod aron premyohan or silutan ang nagda sa pangagamhanan, basta mapatunhay ang hustisya diha sa katawhan. Ug unsa may hustisya sa Ginoo, kanang mawagtang ang sala. Pangitaon gyud ang sala, sulbaron ang sala. I-check kuno ang imong tupad. Ingna gasigi kag sulbad og sala o sige dugang og sala. Kay usahay ra ba ang atong sigihan og gukod ang makasasala. Nga nalimot nga kita sad nga naggukod or nagsigi kunuhay silot niya, utro sad nga makasasala. So ang sala nakaikyas, ang makasasala mao'y nagkagubot. Og tan-aw nako mao na nahitabo sa atong nasod karon. Gasigi ginukdanay sa mga makasasala pero wa gyud gukda ang sala. Kanilang nahitabo karon nato, wa nay solid control ang atong pangagamhanan sa Pilipinas. In general ba, maghisgot kag tubig, walay flood control. Di makontrol ang baha. Maghisgot kag hustisya, kaning atong legal system, naa man gid tay legislative, naa sad tay judiciary, naa pa tay executive. Sunan ka ana nga ang atong gi-accuse nga nakasa, bisag wa ay kaso, paordiran og search warrant sa ICC, unya prisuhon dito sa The Hague. Parihan ni former President Rodrigo Duterte, nya karon na sad, proud na sad kay silang mo announce nga
naanasad kunoy warrant of arrest si Senador Bato de la Rosa nya napagyo kunoy pipila. Unya ang mo dakop, ang mo arrest ang ICC. Hain naman ang atong control sa atong justice system sa atong nasod nga sovereign country man kata. Naamantay konstitusyon, naatay functional nga korte. Mura wa nay control, mura bag inigdamag ba sa foreigners. Surrender dayon, surrender. Why control? Arisag ka sa financial, naasad tay Department of Budget, DBM, napatay Central Bank, naatay COA, naatay Ombudsman, pero pagkayano nga kawaton sa billions and trillions of pesos. Why control? Naaman unta, pero murabag flood control nga gisandig lang si yuta nya way kabilya, inig hasmag sa baha, mununot lang sa kalusno, mulapas pa hinoong baha kay ang kadto mga bato nga gifile na hunlos ni ali naman hinoon sa tubig ni lapaw ng tubig ngadto nas mga residensya. Nagdugang-dugang lang sa flood. Kay nangalusno man. Ato sa mga karsada way mga kabilya. Ato anasad nang liki sad iniglinog dahil lagkalusno ngadto. Inigbaha-bahag jutay, iniglihok siyuta, dahil lagkaliki, mabali, pangkarsada. Nga naman, may kabilya. May pang atong salog des balay, kay butangan pa natog kabilya, no? Nga tao rin maglakaw-lakaw, banigan pag kabilya. Pero ang karsada nga turting bugata anang muagi, na hinoy kabilya. Ambot lang, nga naman, why control? Unsa pa may laing kontrolo nun? Arisag ka sa morality. Hala, siging premarital sex, siging kinabitay, siging same-sex marriage. Why control? Ang morality. Unsa pa may laing kontrolo nun? Arisag ka sa atong import-export. Wa say control, patuyang lag-import, wa nay export. Ari sa kas utang, siging utang, wa nay control. Ari sa ka sa dollar versus piso, perti na sang taasa. Economic control, wa na sad. Ari sa kas naong, why control? Hala, kiskis anang kilay, hala, pakulor anang buhok. Pangusab ang mga naong, why control? Nga naman, tungod kay wa na ta maminaw sa Ginoo og nalimot ta nga ang tinuod gid ang supreme judge and the all-knowing judge and the most just and truthful judge is God alone. Ang Ginoo ra gyud makahukom nato og kitang tanan mo atubang gitag hukom. Ako bitaw hadlok man ko isipare nga istrikto baya kay leader baya ko. Istrikto baya ang Ginoo nga mohukom nako matud pa diri atong first reading. Istrikto kay siya sa mga leaders. Okay lang mo magdungan tag kamatay. Inigabot dito sa isa namakak. Okay ra dara ni. Sige purgatorio gasunod si Siano. Unsay isa makak sa konyor, impierno ka. Ngano man anyor katulad siya liktor man to, ngano man lagi tong tuwa man lagi to siya sa purgatorio, nganong ako impierno man, leader man ka. Sa imong posisyon, presidente ko sa Kupradiya nyor, unsay sa nang libak impierno. Unsa man ka, membro ko sa Kupradiya sa Compostela nyor, unsay sala nang libak purgatorio. Alkansing leader. Unsay imong posisyon, presidente ko sa Pilipinas nyor, unsay sa why flood control, impierno. Unsay posisyon, engineer ko nyor, unsay problema, wa na ko ma-implement ang flood control, impierno.
Okay. Kaya ka ng engineer, kuan mo sana, leader mo sana. Ana. Unsay posisyon? Saan ka na? Labor ko nyo sa construction. Unsa nga construction? Nag-construct of flood control. Purgatorio. Ana. Di ba? Una magbantay tang mga leaders. Diri sa atong gospel, si Kristo usa ka leader na ay nagpakiluoy kaniya nga mga sanlahon. Giayo niya silang tanan. Ang leader moatiman gyud sa tanan. Nahibaw na siya nga niining napo usa ra gyud buutan ani. Usa ra gyud ani ang moilaog utang kabubuton. Ang siyam ani mga buangon. Kay bao siya. Kay sa wap agani niya, wap patay gisulti, wala patay gibuhat, hibaw-an na nas Ginoo. Gihimo lang to niyang opportunity nga iyang ipakita nga ang usa day ka leader muhatag yod sa hustisya sa tanang nanginahanglan, buutan og buangon. Mo to giayo niya silang napo ang usa rin ni balik. O gihimo to ni Kristo nga opportunity aron iyang ikasulti ang importante kayong pagtulunan. Ingon siya, napo may naayo, nganong usara may nagpasalamat, asa di ay ang siyam. Lingay mong tupad. Ing na liwat ka atong usa o liwat ka sa siyam. Kaya kita raman, kusuga ginatong mangayo os Ginoo. Kanay mga politicians, inigkuan, inig ka na panahos eleksyon, perting mo pamisa, perting mo ampo, wala ampo Ginoo in taon, makadaog unta ko, Ginoo. Bisan mo ka ng barangay kapitan, Ginoo, makadaog ko. Bisan barangay konsihal, Ginoo, magluhod-luhod na sila. Pero inig kadaog haskang salbahisa. Di gyud kapasalamat. Dili ka ilag utang kabubuton sa publiko nga ilang gialagaran nga maoy ni butar nila. Yanuhon lang kasaba, yanuhon lang og pangilad-ilad, nga hasta pa ang mga project, butangan sa ilang mga naong, butangan sa ilang mga ngan, mga muragyog sila'y tag-iya. Isip mga leaders katilingban, nganong inyo man ang butangan sa inyong ngan, nganong butangan man sa inyong naong, nga kunuhay inyong gipanghatag, nga proyekto o kahaayuda, inyo ba ng kwarta? Buhis na sa inyong gialagaran. Wa mo'y igabahos, angayan mong magpasalamat, dili kay magsigig pasigarbo nga kunuhay, kamo maoy tag-iya kunuhay anak. Hilas biya ninyo. Kusog kayo mo mangayo og butar. Karon masakit pa gini og tinuod na chismis na lang sa dahan na mga social media. Samtang naglutaw-lutaw ta dinhi sa tubig og nangita patas mga missing persons, ang atong leader didto nagparty, nag-concert. November 7 kuno ang date ana. Naapataan as grabing kasakit. Nag-concert. Og tinuod na pagkasalbahis gyud nga mga leaders. Purti nilang panghangyo nga butaran. Ang kuyaw pagyud og tinuod ng balita nga samtang nag-atubang tagbagyo didto sa laing nasod ang atong pipila ka mga leaders. Nagbakasyon. Amo tinuod ba na? Kung tinuod, dako silang atubangonong higpit na hukom gikan sa Ginoo. Hilas kay sila. Purti nilang panghangyo aron lang gyud butaran, aron mudaog. Nya naanay bagyo, nagsingabot, manglakaw pagyud, biyaan ta, nya nangalumos na diring katawhan, wa sila diha. Unsang klasihas konsensya? Napagyoy kontrobersiya
na ay gitabang nga equipments, gipadala, babagan pa sa LGU. Nganong nangaingon man taan eh? Tungod kay nangangko na ta nga kita maoy tag-iya sa authority. Parihar sa na akong pare. Ako din wadyo ko'y pare nga balibaran mo misa. Pero kapilan ako, giinsultog pare, nganong ni misa ko. Diya pa'y kausa nga, gibunlot ko sa pare, padoong narabat ako mumisa, gibunlot ko, ari sa dire. Nganong ni misa man ka dito aning kapilyaha, wa man ka mananghid nako. Nako gipapananghid man to nako, Monsenyor, ang ilang leader, wa mananghid. Ako din gikuha ang tawagan nako ang kuan, diha sa ko'y cellphone. Wa mo day mo mananghid diri katong pagmisa nako dia. Nananghid mi pa di ami resibo. Nako Monsenyor, na ako na resibo ato ipatawag mag-abot ta imong sekretary, ikaw ug ako ug kaning leaders kapilya. Tuwa sila resibo. Nakabayad sila sa pagpananghid diri. Isog esta na. Paghuman niyag istorya ato, pag aksyon niyag kupot nako idarok baka ni nako bongbong kanina. Ningon lang sa ko, yes, Monsenyor, sige, sorry kay Monsenyor, ha. Wa siya kahibaw, nga kadto ganing kapilyaha, ako gani mo'y nagtabang ato para matukod o makaselebrate. Nga sa ako ditong pagmisag kausa, wa ko mangayog stipend, o niya ang 8 kamisa, ako'y niangkon sa stipend sa mga pare na mumisa. Muna ang naapanagid sa simbahan pagkahangol og authority. Muna ang gusto ni Kristo mo balik unta taniya. Kamo untang nadaog, kamong na-elected pagka official sa atong nasod, executive, legislative, judiciary, balik mo sa Ginoo, oy, pasalamat mo. Dili kay murag kamo nay hawod kaayo. Unya mamili na lang mo kinsang tawhana ang inyong ipapriso, kinsang tawhana nga inyong isurrender pagyud ngadto sa laing nasod. Nang insulto naman mo sa ato dinhing judiciary, judicial system sa nasod, mura mag inyong gi-declare nga why ayo ang Pilipinas. Ang Hinoon wa man gi-ayo. At tinuod sa gid bitaw nga igsoon, murag wa na gid tay ayo. Di ko na beng, lingi ay mong tupad ina papilion kag puyo, Amerika o Pilipinas, asa ka? Ato lang minus-minus ang jutay, papilion ka Japan o Pilipinas, asa ka gusto puyo? Lain-lain, minus-minusan pa lang yun. Papilion ka Singapore o Pilipinas, asa ka? Mga animal gid kay tas tanan. Bisa na nga to mga batanon karon, papilian na ka ng mga nag-eskwela, ini-graduate nimo, asa ka gusto mo trabaho, Pilipinas o Amerika? Asa ka gusto nga makatrabaho gyud sa imong employment nga kuan sa imong kurso, Pilipinas or UK? Mo na maglingo-lingo na lang ta. No wonder nga hastang ato mga elected officials moingon dayon, pili ako no, asa man hiringon ang kaso ni President Duterte, Pilipinas o adtos ICC? ICC? Asa hiringon kung naa may kaso si Bato de la Rosa, Pilipinas o ICC? ICC! Kay ang kanang maong mentality nga wa na tay pagmahal sa atong nasod, nalimot na tang kining atong nasod, mauni ang gasas Ginoo nato nga ang atong independence nga atong gisigihag celebrate kada June 12 mag-ana-ana patag bandira nga Pilipinas, gasa nas Ginoo nato, nalimot na ta nga angay na natong gamiton sa kaayuhan sa atong nasod, sa mga buutan o sa mga buangon. Naa man gid na ibutang nato buangon gis President Duterte tungod kay naa siya war on drugs. Ibutang ta lang og si Bato de la Rosa, ibutang ta lang. Wa ba day katungod sila nga mopahimos usab sa ato dinhing fair and just judiciary system sa atong nasod nga dili mangilabot ng tagalaing nasod? Di ba day sila allowed nga mopahimosad sa atong sovereignty? Sovereign country man kata? Na leader man sana sila, naningkamot man sana sila para ang atong soberenya maprotektahan? Wa day sila katungod ana? Ato yung isurrender dito? Hain naman ang atong pagmahal sa atong soberenya.
Apil na sad ta. Kitang nanimba dinhi, apil naming mga pari. Kay kusog ra ba sad kay may manudlo? Kana, kurap na. Unya, nalimot nga diyan sa simbahan, daghang ing kurakot dinhi. Daghang kurakot. Okay, paningla, pila na'y kolekta, naabay record ang kolekta. Naawa. Ambot lang. Congratulations kung naay record. Pila kabuk na mong pari nga musulti gyud og pilay income sa parokya sa tanan yung kwartang nisod. Bisag kada buwan lang. General lang ang total yung income nga among nadawat on expenses. Hadlok sad mi ano eh. Ngano man? Wala. Samot na nang dili pare. Gibuhat ganis pare. Di nun tanan. Napasalamat ko kaning atong obispo, bagong obispo si Bishop Abit. Hinaot kong iyang dayunon. Ingon siya ang atong economic office mo man sentro sa financial or temporal nagkuan sa tong temporal goods sa Archdiocese. Amo na nang pahimuan og Diocesan Finance Council. Kita dinhi do naman tay Parish Finance Council. Ako nang ipa-audit niya kun mahuman nag-audit mga pila ka months gikan karon, ako na mong i-allowed mga pari nga mo tan-aw sa libro sa financial books nato didto. Open na ninyong tanan. O pa man na mahitabo gyud. Nya ningon din siya, manghinaot ko na kamosang naas parokya, open book sad mo para sa mga parishioners. Ano? Nakita din open book man ta. O mo tan-aw mo dito, tan-aw lang. Pero siguro ay nigtan-aw nimo naa kay gikatampos parokya. Wa gani kay gikatampo ay nagtugag-tugag tan-aw kay mapuling ka. O na si Kristo nangayo hain naman ang siyam. Kining mga taong dili mapasalamaton, mausad na sila mga tao nga istrikto kaayo ngadto silang isig ka tao. Kay mura na magsila mo Ginoo. Pero kadtong nihapa sa tiilan ni Hesus, mura giyang gisulti, Ginoo, naayo nako, sugu ako. Nihapa man siya. Naayo nako, sugu ako. Ako nihapa sa ko dito sa katedral, pag-ordin ako pagkapari. Ug hangtod karon, thanks be to God. Niingon ko, Ginoo, sugu ako. Niingon Ginoo, pamaligyag slat. Yes, Lord. Kanus ako magsugod. June 2020, nagsugod kog baligyag slots. Lord, unsaon man ni akong slot? Itukod sa tanang angay tukuron sa simbahan nga gikinahanglan. Ug mo na nga nakatukod ta diha sa mga structure sa San Vicente Ferrer Parish Liloan ug uban pang mga structures. Hangtod karon ako ning gipadayon kay wap ako ingnas Ginoo hunong nagbaligyag slots. Usahay mo ingon ko sa Ginoo, uwaw kayo Lord, sikog baligya way ni palit. O gamay kay halin makasubo ing Ginoo padayon lang kay ang nipalit malangit. Ang naay kwarta nga wa mo palit na miligro. Muna isulti lang sa nako ni update. Ang atong grace nga slot, ang atong halin niabot nag 84,659 ka slots, napay 615,341 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Naani 70 slot challenge nga tag 7,255 na sad ang atong nadawat. Ang atong PPSC para dinhi sa atong projects nga nagpadayon pa karon niabot ng atong halin og 59,805 ka slots, naapay 40,195 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 168 na ang atong nadawat. Ang ato sad nga DPR, by the way, nagsugod na ta dito sa Kabadyangan, touching kayo, no? Pag adto na mo, nagmisa mi. Grabe yun, ang mga istorya sa mga tao ba? Ang huot atong dughan. Nya, nang hatag ta dito lugaw, nya, nang hatag sa taog mga bugas sa mga residente,
o kadto mga daghan sang ni-donate nato. Pasalamat dito sa taga northern part nga parishes katong atong gitabangan, nanganhi sad sila gitabangan sad ta. Sa ako lang na-identify ni anhi dinhi ang taga Maya, Dan Bantayan, salamat kayo, taga San Remigio, mga taga Medellin, salamat yung kayo ninyo. Ingna na mo, pag adto na ko dito, ingon ko, nganong nang hatag man mo? Siya, ay, bawas-bawas lang ta, Padre. Nako, sa paghatag ra ba na mo dito, wada nga tig usa ka buwan, kami na sa diri mo inadaot, nya kamo na sa initabang, basin og wa sa buwan, linugo na sa mog usab dito, kami na sa imo adto. Uy, simba ko Padre, ayaw sa taon, Padre, ayaw sa taon. Way nangandoy na to, ada, pero ako nalingaw lang ko ba, paglinog nila dito, ngadto ta, nang hatag ta, way usa ka buwan, kita na sa gibahaan diri, ngari na sad sila. Hinaot untang wala na, no? Pero ang atong DPR, niabot ng atong halin og 16,356 ka slots, unya gikuhaan naman ig 8,773, natay pundo karong 7,583. O gasugod mi gahapos kabadyangan nya karo ugma adto ta sa Mulaw niya ikabirnes sa tong sa Tamiaw sa Tamiaw. Oo, ana kana lang usang tulo niya aligri kayo kay ang lugaw ba ang nanambong sa misa gamay ra niya ang lugaw nato dito tulo ka kaldero dagko asa man ipakaon pa din ako isuroy ra na ngadto atong mga to dito nagrescue na sa eskwelahan pagsuroy nila nakadhot ang kaldero ay wa nagilugaw ang mga tao nangandoy gyud pagkaon hasta tao na nagrescue dito nangaon gid sila maayos lugaw amot og lami ba tong lugaw basta gikaon gid nila maayo ana nahurot congratulations so pakpaka nato ang nanabang nato congratulations sa namalit og slots nya nahibaw baya mo nga birthday nako karong November 24 no. Countdown, pila na lang kaadlaw. Di man sa mo ka maumukwinta. 12 na lang, 12. Ang saman, mo greet mo na kog happy birthday, dili. Nahadlok na kutob sa mo greet na kog happy birthday, mo palit yun og labing minus 300. Tulo ka slots sa Grace, sa PPSC og DPR. Ana, nya gusto mong challenge 6,200 equivalent na sa kong edad 62. So 62 slot challenge. Basta mo greet mo na kog happy birthday bisan sa inyong hunahuna lang palit yung slot kay basahon nas Ginoo. Congratulations kay daghan ang nipalit og slot nga Father happy birthday. Nako sus pwede na ka mamatay. Palit man Father di ay slot para ni sa imong birthday. Dahil magpa-picture na ko rin, Padre, happy birthday. Naku, kibaw ka na imong gibuhat. Siya nga, man ako palit, Padre. Naku, kamaog siya. Giling nga imong tupad. Ina mo great pa kang Father. Ina mo great kang Father. Mahadlok na ako ning gibuhat mga igsoon, kining tanan nga akong gibuhat din tungod kay nahibaw kong gisugo ko sa Ginoo ug mao sa ni akong pasalamat niya nga gihimo ko niyang leader sa simbahan ug kunus-an ni kutob akong kuan ani hangtod sa kamatayon mo na si San Josaphat hangtod Dios kamatayon iyang gipuy-an ang iyang pagka-leader ug gituman ang iyang misyon kay moabot ra bagyong panahon kining tubag nato sa salmo nga mahitabo ni tindog o Dios ug hukmi ang kalibutan. Manindog na ta mga hukmananan. Mga igsoon, daghan kaayo ang gitanyag sa Ginoo nato nga mga grasya nga atong napahimuslan. Apan kita kanunay mangayo nga mapaubsanon ug moingon kita Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan padayon nga moalim sa nagdusbat nga mga kinabuhi pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga daygon og pasalamatan nato ang Dios tungod sa mga gasa sa kinabuhi, sa pagtuo, sa kabaskog, sa panglawas, sa kalipay ug sa mainitong kabanayan, kahigalaan ug katilingban,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa kanunay magpasalamat kita sa tibuok natong kinabuhi tungod sa gugma nga gipabuhagay sa Dios kanato ug tungod sa iyang pagsakop kanato isip iyang mga anak, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabug-atan sa ilang pagpuyo makakaplag sa linain nga paghigugma ug pag-alima sa Dios pinaagi sa ilang kabanayan nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nangamatay mahiusa na sa mga santos diha sa ilang pagsimba sa Dios didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among pagampo nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Maluluyon nga Dios, ibubo ang imong panalangin niining mga halad ug lig-una kami diha sa pagtuo kanimo nga gipadayag ni San Josaphat pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir si San Josaphat sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on
aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kalitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kalitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Labi na gyud ang among mga benefactors and donors, among mga online parishioners. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Tiago Apostol, San Josaphat, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin, nasa mga langit,
karong adlawan ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namon. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, papanipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, kining pagkalawat nga langitnon, maghatag unta kanamo sa espiritu sa kalig-on, sa kalinaw, aron tungod sa panigingnan ni San Josafat, imong martir, ang among kinabuhi ikatahan namo nga mahimayaon alang sa kadungganan ug kahiusa sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag nga atong gipamisahan panahon sa adlaw sa minatay. O amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa, magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Ug ang kahayag nga way pagkapalong magdanag unta kanila hangtod sa kahangturan. mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaayuhan nga Diosnon, divine healing. Nga mahitabo ra ni sa tinud-anay kung kita mahimog yung mapasalamaton o maalagaron sa atong isig katao. Salamat ninyo, padayon tagpalit og slots, nangandoy ko nga sa akong birthday, daghan unta ninyo mo greet na kog happy birthday, kay pasabot ana, mamalit mog slot, 10 minus tulo, no? Ya, mangandoy sad ko nga daghan tag ikatampo nga para pagpatukod og balay kay human natog panghatag aning gamay natong ayuda sa mga nabiktima nga washed out magyud ilang mga balay kasagaran mo tabang sa tagpatukod sa atong LGU niangko nako niangko nata og napo kabalay ang atong tabangan nya kung daghan pagyud mo ihatag basin pag madaghan-daghan ang atong budget naa sa 50 to 60,000 ang atong i-budget lang usa sa mga balay kanang initial lang gyud gamay mga 10 by 12 feet lang siguro ang floor area para lang naalang gyud mapuy-an nya kompleto na top bongbong bintana salog ana lang ha mga 50 to 60,000 atong budget o gusto mong moangkog usa ka balay through us ipadala lang pader usa ni ka balay sige pun-an na to itong napo mahimo na ng 11 kay portigyong daghana ang way balay. Nya ang ihatag karon sa atong LGU or sa atong DSWD murag unsa to 5,000 o partially nya kung totally 10,000 nya di man nakatukod og duha ka haligi siguro ngita pataglain support mo na kita ang atong ihatag dito kompleto nga balay pero gamay lang kana lang mga 50 to 60,000 ang cost. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanila. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon,
atong pagsimbahon